dili tanan ang mitubag makalahutay ug unya makasulod sa gingharian sa Dios. Mao ni ang hagit sa kadausa kanato na puy-an gyud nato ang mensahe sa pulong sa Dios diri sa atong kinabuhi aron ato nga matagamtaman o makabot ang damgo nato na mao ang pagpuyo sa gingharian sa Dios na mao ang langit. Kini si Father Joseph Intig, ang chairman sa Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Welcome sa atoang palandong, ang atoang pamalandong sa pulong sa Dios. Nindot kaayo ang atong ebanghelyo karon. Labi na kay ang last part sa ebanghelyo mingon nagpainumdom sa kadausa kanato na daghan ang giimbitar apan jutay ra ang gipili sa Dios. Sa ato pa ang mao nga imbitasyon para sa tanan, ang imbitasyon sa kahimayaan sa Dios, ang imbitasyon sa kinabuhi sa langit, ang imbitasyon sa tinuod nga kalipay uban sa Dios. Apan ang hagit mingon, dili tanan ang mitubag makalahutay ug unya makasulod sa gingharian sa Dios. Mao ni ang hagit sa kadausa kanato na puy-an gyud nato ang mensahe sa pulong sa Dios diri sa atong kinabuhi aron ato nga matagamtaman o makabot ang damgo nato na mao ang pagpuyo sa gingharian sa Dios na mao ang langit. Kaaninot kung usata sa jutay na mapilian sa Dios na mao ang pagpuyo, pagsulod sa gingharian niya na mao ang langit. Ang atong damgo, ang atuwa sa mga pangandoy, na mausab ang atong tuyo nano na magpuyo na sa tinuod na kinabuhi na Kristohanon dinhi sa kalibutan.